Ang mga sip-sip ni Mike Rama kaniadto, ni sip-sip na pod karon ni acting Mayor Raymond Garcia. Ang sige og Alleluia kaniadto ni Mike Rama, tuan na pod nagdaig-daig ni Raymond Garcia. Ingon ana man gid na basta nagtrabaho ka sa Cebu City Hall unya wala kay security of tenure kay makuyawan gid ka nga dili na ka marinyo. Nagpost og picture ang uban sa Facebook nga kuyog sila ni Raymond Garcia. Kani uban nga mga tila sa lapalapan ni Mike Rama. Unya karon nagpost-post na pod og picture nga kuyog na pod si Raymond Garcia. Tila na sad magsugod. Aron masiguro gid nga marinyo. Happy Tarabang John. Basin og ang may tabuan ni Tam John. Pero sultian ko kamo. Sultian ta mo tinuod. Katong mga trabahante nga klaro kayo nga tila sa lapalapa sa nasuspenso nga mayor, di pangmarkingan naman mo. Paningkamot mo nga maregular mo sa inyong trabaho aron dili na mo makuyawan pohon kung lain na pod ang mulingkod nga mayor diha sa Cebu City Hall. Kay bisan asa nga local government unit, kung lain na pod ang mayor nga mulingkod, mailisan jud na ang mga trabahante nga tuan nakapusta sa pikas. Laktod pa ka istorya, bisag maayo pa kang performance, bisag maayo pa ka mo trabaho, mataktak jud ka kung dili ka tao sa mayor. Ilabi na kung mag-apil-apil pa ka sa politika. Pareha sa gibuhat ni Mike Rama, katong mga trabahante nga nakasulod og trabaho pagka 2016 sa Cebu City Hall, panahon ni kanhi Mayor Tami Osmeña. Ang uban ato in town, wa na marinyo. Bisa pag maayo ang ilang performance, ilang trabaho, apan kinakasod pagka 2016, panahon ni Tami Osmeña, na natangtang in town mga kabumbo. Na may uban nga, nakasod pagka 2016, nilahotay pagka 2019, nilahotay pagka 2022, pagka 2023, 2024, wa na gid kabalik mga kabombo nga tangtang kay na-identified man nga naa-speakas. Katong mga trabahante nga nakasulod og trabaho pag 2019 sa Cebu City Hall, panahon ni kanhi Mayor Edgar Labilla, daghan pod ang wala marinyo mga kabombo. O diyan katong mga trabahante nga wa na marinyo ang kontrata, bisag maayo pa mo trabaho, ang gipangpulihan sa mga tao nga nakatabang sa kadaugan ni Mike Rama pag 2022 nga eleksyon. Katong mga gipangtangtang o gipangpulihan sa mga tao nga matod pa nakatabang kunuhay sa kadaugan ni suspended Mayor Mike Rama pagka 2022 mga kabombo. O nga kani mga tao nga nakatabang kunuhay ni Mike Rama sa nakalabay nga eleksyon, mao ni mga tawhanan nga mga dagko kay og ulo. Nga murag si kinsang mga hilasa nga hawd na kayo diha sa Cebu City Hall mga kabombo. Tanawa. Naagi gaba mga kabombo. Ang mga tao nga gilisod-lisod, ang mga tao nga wa nakabalik sa City Hall, gikulban og kaldero, kay matol pa naigo sa crossfire sa politika. Nagagwantas kalisod mga kabombo. Nga resulta gyud samutang pagkatong upat ka mga trabahante nga wa sweldo og napo kabuan. So sa resulta, nasuspenso ang mayor, hasta ang OIC head sa city assessors, hasta ang city administrator, ug uban pang mga kaubanan nga in charge sa kliniaga payroll ani ni ang mga na wa suliig na po ka buwan mga kabombo. Liyoting kato mga tao nga wa marinyo, nga naay mga pamilya nagsalig nga to kanila, liyoting nga malipayon to sila sa dihang wala sila marinyo. Ang uban intan ato kanang hilak mga kabombo. Mao na nga tinuod ang panultihon nga ang luha sa mga kabos makagaba gyud na